na sila guys. Bye, Ampeng! Guys, madung kog wheel shark kay kainin chat na ako pagkit. Nanaw ko sila wheel shark. So ang atuon guys. Nagkao ko kay ang kainit. Kuan day ko nagsombrero ko kay grabing kainit ja. Chat sa na karon. Ja excited ako nila makakita na nga mura bakog. Man guys, gali ko. Naro na si ma'am. Nagdali-dali si ko gari. Hi, naan siya nagkatunamit ni si Mama Julie. Hello, Mama Julie. Nakita mi sa imong sister. Nagkaw ko kay grabe kainit. Ano day ni ma? Oo, narusunahan. Logo kay ko. Nakita nami, taga Bohol. Nagdali dyan ko. Nagharapon siya ang amiga. Akong amiga. Tagiyan ni siya o. Iya da sa imong So mga ni tagiyan ni siya nga ni guys. O nasa gusto niyo mag-order. Gusto mong muari. So mga ni ang kuan MQ kape. Kuan lang yan. Yang. Yang, sa iyang sister, permi ko mag-order. Wala ka mo sa kari. Mahadlok man ko. Mahadlok man ka. Bibito, boy, baw, boy. Asa mo? Sa blue water mo or sa sandbar lang? Sandbar lang. Eh, ito ang pwede. Wala lang payong dito. Picture mo din. Mama Julie. Naraon mo sister. Nasa? Imong sister Mama Julie. Sa mga vlogger, doon ka vlogger. Di ako picture! Picture lang ako! Ikaw. Yara yung siya, dali, Julie. Apil, dali. Picture ko dumi. Agin dalit, manggo. Oy, ay. Tora dito siya ha. Alara mo yung tanong Pagkita. Pag-agin sa mouth. Aba ko. Oh, dapat mga kailan din nung sa loob. Hindi mo lakaw kunik lang. Nakuha pa talaga. Nakuha dyan ko kay. May tayo mo pag mo nagligo ko. Mama, nini chat mo. Nabot ko sa tinig. Kaya yun yung ipangarap. Kuha man siya na yung mga... Kaya ang mga bata ka talaga, anak mo man sunan mo mag-wheelchair mo dati. Tapos nga tanong, mag-wheelchair ka mo. Tanawa na po. Taga Maribuhok, mandinis siya. Nakapadpad na po dani sa Cebu. Gawa sa to kung sa dito. Asa man sila gikan sa gawas. So na sila guys, ning naog na. Sa timing jud pag abot sa dari, naog na sila. Kung anak ng Eldred. Kaning puti. Kana o. Kana. Kanang babae isa, ako sa na mo na ikaduha-duha man. Kung bana na isa, wala yung kuwele ko. De! Maguwang ni Florame. Sana sa pwede kaila, maguwang ni Florame. Hi. Kana pag-umang So, ko na upat to rin sila. Sila ra upat eh. Yung ba nagka kay uli? Mahadlok lagi ko, mahadlok ko. Hi, hello sir. Maguwang ni Welcome. Florame de. Taga dire. Welcome. Welcome. Pag ikuan na inyong hang. Asan to? Welcome sir. Sa may mo nakita dito sa sir. Daghan sila de? Hala, gani uban tak ka? Lagi ko. Balik-balik dito. Sige. Mana ko mo prepare. Te ana manha me sumo prepare na ko danan para Na Julie, pala ko nung karin siya Cebu. wa palagi ubanon kuno siya ni katayang viewers pud namo nga naa sa Singapore. Kuan ako kuhon. Oh, kana. Magmuli lagi maguli ko pista tanaw. Saraman sila. Day ni Florami. So ningari sila. Ningari sila whale shark. Diya ka ni sa taga Maribuhok ni oh. Maribuhok. Ina si So, Mama Julie. Na Mama Julie. Ako tong pakit on sa tong picture. Taga Balinsa ko ni kasi wala kayo ni mga baliti. Baliti apelyido. Iyang mama. Iyang mama si Mama sa Gahol jud ka sir. Taga iyang size iyang mama, iyang papa mo taga diri Cebu. Kay mo ni tinga ko Cebu man kasigig kuan ko. Okay na naman ko na puyo diha. Ano nakaila pud ni ate Bibi. Manang ko. Niya nag-enjoy man kamo nakita ninyo si Permin. Katungkuan ba katong dako kayong wishat. Nadi ay? Naa, Singan? Permin. Wala may dako. Kung maor. Katubang nasa tour guide. Ay, mo na sa tour guide kay wa man sa mutanaw sa wheelchair kay mahadlok ni sila. Ko bawd.
Bawd ko ng Will Shark. Buwis na din mga to. Hala di man bawd. MQ Cafe, mga endorser sa MQ Cafe. Hello vlog siya. Hello vlog. Isa ko nung ihatag ni Cristel. Ice cream. Salamat kayo, ma'am. Salamat kayo sa ice cream. Salamat kayo sa ice cream para kung ni Cristel an. Salamat. Salamat. Ayo. Yes. Kaya may tagida sa mga souvenir shop. Hi. Sana. Gitagaan ko ice cream dia. Masa man ang ice cream ma? Bao dito Manila sa Ma'am Bibi. Lami na. Bagay ihatag ko sa kong anak. Nawa si mo Tita Marlene oh. Advice niya. Ultrasound kay ngano mo pa sayo pa. Kanang kada usa nato naman gyud ay sakit pan. Kanang sayo pa gyud ba ma-cure dayon. Lagi mo paminaw jud Cristel kay na imong Tita Marlene oh. Kinahanglan jud kuno ka magpa-ultrasound. So salamat ka sa advice ha kay mo ka. Ito sa sakong pagyan. Asa man sa Sambuan? Ah sige. Hala sige. Aro makaadto ko. Inigda si Inday. Hapit ako. Ah, Sige kay naman na sa sakyan guys. Adto ko lumiog Sambuan. Salamat. Guys, sarang lipayan ni Diyos sa ice cream. Favorite ba? Nakisa na yung gikan. Tita Mayang, salamat. Salamat, Mayang. Kita, thank you. Oh my God. Mamayang niya. Salamat kadyo sa imong pagngari. Salamat kuno kadyo sa ice cream. Bye! Amping dara, asa man ka. Wala Na sila sumilon sila. Ay, sila sumilon wala ta kamit kay busy man ko. Muhon magkita ng tausab. A few moments later. So dia guys, nagkuhan ko. So man akong style sa adobo. Sumapakiton guys ug sa na pag adobo. Kay nauban man gud pag adobo. Ditso ra pero ni ako adili. Tabang siya kuno maghiwa og ahos. Kaya habang siyang tatanakon guys, luto. Diya habang naghiwa si Cristel guys, kani siya akong gihugasan, kani siyang i-marinate. Guys, butangan na to og tuyo. So ang akong gamit guys is Silver's 1. Sugar, basta nga niya. Butang po na ito Silver Swan gihapon nga. Suka. Amba. Ahos guys para mahumot. So ingani ko akong technique guys ha, luto og adobo. Sa isang i-marinate og mga 30 minutos. Sa isang puston mga 30 minutos sa isang butangan og ingani. Kay sa og magkuan ko guys na mag luto jud og adobo ha sa isang i-marinate. Unsa pa niya to ni mga medya oras. Pwede pod guys og mga i-marinate na nimo ni sa kagabi para mas lami sa kagabi butang nimo sa rip. Sudya sa nimo adobohon. Kaya na iban mag-adobo guys. Ditso ra sud sa kaldero butang ang lamas adobo na, pero ako guys dili ko nga na magluto. Mo ni ang technique sa luto mga lami. So tanaw na to unsa guys. Cristel kay amo man isang panihapon. Ha? Musunak? Musunod sa bangko upa.
Mao lagi. Ka-prepare na si Inday nga tapos Nicole di among ka istorya dia. Ay sinja napud si Nicole nagtan-aw namo na among ka video call. Sige nagtan-aw ka kay magluto si Inday. Sige na. Yung sa mantika na. Magluto si Jay magluto. Diya dagi jang ate po diyan tan-aw among ka video call. Dalawang mantika mao sa kadagan. Sige pa. Magluto lagi siya kay Ano wa? ganahan ba siya magluto? Sige na, okay na, sige pa. Oh, sige na, okay na. Ganahan ba siya magluto? Wala nga ka nagong good vibes ka. May stress. Wasi klase. Sir, yes sir. Hoy, Dante. Si Ming Koy nabalik na. Dante, tawag ka. Oh. Yo. Video call mo. Oh, video call mo sa ate, oh, dali. Ha? Video call mo sa ate. Wa, des Ming Koy, oy. Jukra. So, ilunod tong kuan. Ahos. Yes. Ano ba yan? Sakit niya malagsikag mantika. Sakit kayo. Wala, mas ilunod na ng kuan. Ilunod ng ahos. Ahos, ilunod. Tanaw si brownie. Din, ilunod ang gimarinate na Isa, wala pa. Paano sa nagamay? Para masarap. Yeah guys, mag-vlog na pod ko guys. abangi ko ng isang vlog, guys. Ikaw, kung mag-vlog ka, Kol, diapos ni Kol, tanaw sa habang nagluto. Tanawa, Kol, murag kurik, Kol, oh. Adobong baboy. Oh, sige na, ilunod itong baboy. Ilunod ang baboy. Di, lagi, ito kahadlok. Dahil sudso, alang na. Kahadlok. Natawang ni Kol. Di, lagi, pas-pas, igulog. So, nga na ang akong style, guys. Nga na ang style ng mag-adobo, guys. Kaya aguban dito mag-adobo. Diso-diso na rin nagnunog. Tanan-tanan. Mga kuhaan ako dili, guys. Nga na ako magluto. Nga humuta. Humut talo, guys. Humut. Galuhin naman ka na kung sa may mong sidan, anak. Kol. Kung sa may mong sidan. Uli laman dari la kaya man yun ta. Ay, yun to man hapon. Napaw to ang ibutang to day. Hindi na siya guys, amusa ng kahubso na isang sabaw-sabaw niya. Ilunod ni ano siya guys, nga gimarinita na. Ilunod na rin gikarida yan. Itong gimarinitan guys, ilunod na ka na murag mahubas-hubas na siya, kaya nahubas-hubas naman ang gamay na. Kaming water guys, kuhaan kaya galang kung sa kanang sabaw-sabaw nga na ibahog. So at least makaibaw na ka magluto na. Sayawan ng isang kuhaan guys, luto. Wala stress. Pero nakadaog naman ka sa unag ko ano, luto ka sa Kung eskwelahan. ginuto ato kay Kuan, Bicol Express. Hindi ikaw mo tato ilaban at ano maligay ikaw gyapil. Wala, kay grade 8 pa man ko. At least makaibaw na ka mo luto. So na guys, nang gawas na gila mga antika. Man akong style sa adobo guys. Guys, habang nagluto si Cristel guys, kanang manawag ko ni nanay. Dahil na kitang tawag sa nanay. Day. So manawag ko guys kay green na guys. Ano may motobag? Hello, Nay. Oh, Ah, hello. Si Nanay. yeah. Hello, Nay. Tata ni Nay. Dere,
ko sa kusina doon. Di si tata ni di ni Julie. Oh, tata di ay. Kaya ko. Ako mga aman ta. Kamusta? Oh, kira man hamas na tatay nay. Tama na rin. Mo istorya sa kong tatay nay. Hindi ako sa sus. Ay? Nasaan? Gusto na sa kong tata ni mo. Bakong ano? Ito nga gawas ka dyan. Nagnansama mo na nga busy man lagi mo diha. Kari naglutog sudan. Papa Sa may dun sudan ay. Love you nay. I love you. Love you too. Namingawa ka dun ay. Lami ka di uli. Ada sa kasi ka mo. Gawas ka nangka. Asa man tatay nay? Wapa. Dada, ako sa lisanan. Nagplastar pa. Asura mo. Oh, salamat ka nay. Love you nay. Hello, madam. Hello, tay. Ah, Kamusta man ka tay? okay naman. Ano man di ay? Nalipay na ko tay kay nakasweldo ko unsa halaman kang Tagalog pangpalit og kuan kanang gatas. Nadyo pa rin ko mo. Di laman kay ug di ba jud angin nimo tay di man ko makasweldo. Esos. Salamat ka tis Ginoo. May mong grasya. Lagi sige may pasalamat sa Ginoo nga. Pero ug di pa jud ikaw may sig pamugas na og pa video ko mag-vlog ko manang halaman kang tagaan pud madyo naman palit timog. Kuan beer brand. Kamusta naman ka tay? Kada na berban. Isa man. Tarantang duwa kay. Nagabag-abag ako diri. Buha hubog-hubog. Ang hubog-hubog kuno sa tay di man na maghubog-hubog na sa tay ron. Sa matumbaw. Jaw kuan pa man tay na wa pa na nakuha kwarta nyag makuha na. Si nanay lamay ang padadaan. Kaya imong kuan. Talos Ginoo nimo imong pins imong sildo. Kuan man to ag natigo man to dias March kay wa man ko nakasildo dias March. Pabari ay. Wa ako kasweldo kay wa lagi moabot og $100. Diya mo na natigom karon. Mo na nang nahang nasweldo. Adyo na laman ko pa mo diya. Sagdilaman kay pasalamat pud ba nga kuan. Ginanglan bad ta pasalamat jud ko nimo kay wa pa ka. Wa Ginoo diya pa po dari makaon. May problema na dari. di sagdilaman kay madun na laman pud. Ang ikaw, God, salamat sa Ginoo po nga po yung yatag kay Aroma. Yung tigo na po na diri, enjoy mo po na pagkinahanglan mo. Lagi kay orang kabugutan ni sa tay kay agi jang gipanghatag gid pong ipangtaguan. Ta, Wa lagi mo bakasyon nga way kwarta graduating lagi ni Nicole. ano na magpadari, ginagak kag kwarta kay Di lagi kahala man pong i-share nimo kay ahmo nang gipanaad nga musildo ko hamang tagaan ka mo nang nga salamat sa mong kabuutan. butan man jud kuliwat man jud ko nimo. Oh, dyan naman po ining share na ho tay. Iampo lang po ninyo nga ning share na ho blessing dari nga. Kuan kanang gitagaan ni ko mga gamit para paninda. Kuan si Sis In ana si sa US, dyan si Jay ni hatag dako ra ba kadto ning dyan ipamalit dako kadto ning kantidad. Ano man? Mga gamit. Mga burner, mga ipalitan pa jud mi og kanang gasol. Ipalitan mi kanang daghang kadto lagi mga gamit sa kusina. Pila lang po nato silang ampo nga grasyahan pa silang daghan kay nag-share silang mga blessing ba? Isa man ang sa may nganda na niya. Si In taga Davao na siya pero naatuas kuan nasa US. Salamat day kadto sis In. Iapil na ka sa among pag-ampo sa imong kuan dia sa gawas sa imong pagpanarbaho. Narbaho ra pa ni sa gawas lagi. Kana kay magatago siya pilo-piloon pa na diyang grasya diya. No, lagi jabutan kadto ni sila mag-asawa si Brad Jerry po ni jahang bana anja taga Dipulog. Ja si sis In taga kuan na siya taga Davao. Sa maayo kag isikatawa magatagon ka pilo-piloon sa imong grasya. Mao jud. Mora siya. Naminaw kasi sis In yon na maingon ni tatay nga pilo-piloon jud kuno ang daghang grasya kay basta mo share og mga grasya lagi pud nga nadawat. Unsa tay mo tawag kong nanay ugma. Ikaw basta kay wa ba po nimo mga adyo ha. Oh, wala lagi. Ja amping mo diha, ja I love you si nanay tapad na. Wa tuan jang uyab na ba niya ba uyab dere. Hala. Nakauyab mas nanay. Ha? Nakauyab man nga ramandana. Bawo naman jang uyab si masita dari.
Bungi. Ha? Bungi. Bungi lagi daw uyab. Oh. Sana bunga. Yung bunga. Salamat. Salamat. Salamat ay, love you. Salamat po ka. Naray mo ipadaan mo rin. Ibig tisit ka diya. Nagpadaan yapon ka. Saglaman na share lagi pod. Share laman ta ginagmay. Salamat. Sige tay. Nanay ina nga love you. Amping mo diha. Bye. Bye.